ng kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipaninyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista sa mga ginikanan sa mahal nga Birhen Maria. Sila si San Joaquin o Santa Ana. Mga apuhan ni sila ni Jesus sa maternal side. Atong makita ug angay gyung pasidunggan ang mga ginikanan nga makapatubo og usa ka anak na mahimong inahan sa Dios. Busay ampo nato ang tanang mga ginikanan nga makapatubo unta silang mga anak nga mahimong suod sa Ginoo. Atong padayong iampo, pinaagi nila ni San Joaquin ug Santa Ana ang kalig-on sa pamilya sa tibuok kalibutan, Kristiyano man o dili Kristiyano nga pamilya, o ang kalinaw kahusay sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang ato sang mga benefactors and donors nga nahimo sang kauban sa atong dagan sa parokya o sa simbahan, nga unta hatagan pod og daghang grasya ang ilang mga pamilya karon. Busa atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o kinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo Dios sa among mga katigulangan, imong gihatag sa mga bulahang Joaquin ug Ana ang grasya sa pagkaginikanan ni Maria, ang inahan sa imong anak nga nagpakataw. Pinaagi sa mga pagampo nilang duha, itugot usab nga madangat namo ang kaluwasan nga imong gisaad alang sa imong katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo nagsugo kanako sa pagsulti sa katawhan, bahin sa akong kasubo ug sa pag-ingon. Manaligdig unta ang mga luha sa akong mga mata, sa walay hunong adlaw o gabii, kay samdan ang akong katawhan, ug grabe kini kaayo. Kung moadto ako sa kaumahan, makita ko ang mga haya ni adtong nangamatay sa gubat, ug kung moadto ako sa kalungsuran, makita ko ang mga tao ngay matyon sa gutom. Nagpadayon ang mga propeta ug mga pari sa ilang buhat, apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ginoo, gisalikway mo na ba sa hingpit ang Huda? Nasilag ka ba sa mga mulupyo sa Sion? Ngano bang gisamaran mo man kami grabe ug dili na maayo?
Nangandoy kami sa kalinaw, apan walay kalinaw nga miabot. Naglaom kami sa among kaayuhan, apan kalisang hinuon ang midangat kanamo. Gisugid namo ang among sala kanimo, Ginoo, ingon man ang mga sala sa among katigulangan, nakasala kami kanimo. Ayaw ikalimti ang imong mga saad, ug ayaw intawon kami isalikway. Ayaw pakaulawi ang Jerusalem, ang dapit diin anaa ang halangdon mong trono. Tumana ang kasabutan nga gihimo mo uban kanamo. Ayaw kini kawanga. Walay Dios sa mga nasod nga makapaulan, ug ang langit bisan sa iyang kaugalingon lamang dili makapaalindahaw. Ikaw ang among gilauman, o Ginoong Dios namo, kay ikaw lamang ang makahimo ni ining mga butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwas sa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, Ginoo, luwas sa kami. Ayaw hinumdumi, batok ka namo. Ang mga kadautan kanhi, ang imong kaluoy, madali unta nga moabot ka namo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, Ginoo, wasa kami. Tabangi kami, O Dios, among manluluwas. Tungod sa himaya sa imong ngalan, luwasa kami o pasaylua ang among kasalanan. Tungod sa imong ngalan, Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami. pabutangan ha kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom, luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami imong lungsod ug mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwatan, among isangyaw ang imong kadayganan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, O Ginoo, luwasa kami.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya mibiya sa Hesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Sa Hesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao, ang uma mao ang kalibutan. Ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mga mangangani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson o sunugon, mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan, og itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kung may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Klaro kaayo mga igsoon ang pagpasabot ni Kristo sa pasumbingay mahitungod sa nabati na to gahapon na ang uma sa Ginoo nagsagol ang trigo ug ang sagbot. Ang gitanom sa Ginoo sa iyang uma mao ang trigo, mga maayong binhi. Ang nagtanom sad sa sagbot mao ang yawa. Yan, tipo ni sila. Ya kani kunong mga trigo mao ni ang mga tao nga sakop sa Ginoo, ang sagbot mao ni ang sakop sa yawa. Gipangutan ay mong tupad na kinsa man kang sakop. Pangutan ba na kinsa man kang sakop. Onya ang sagbot ug ang trigo nailhan nga di day sila parihas tungod sa ilang bunga. Mao nang ningon sa si Kristo, ang usa ka kahoy mailhan kung maayo bang kahoy o dautan bang kahoy pinaagi sa iyang bunga. So si San Joaquin o si Santa Ana mailhan gid nato nga mga buutan ni sila nga asawa ug bana, buutan nga mga tao tungod kay ang ilang bunga mao man ang mahal nga Birhen Maria. Nya mahibaw-an pud nato ang mahal nga Birhen Maria o si San Jose nga mga buutan nga mga bana ug asawa ug ginikanan tungod kay ang ilang bunga mao man si Hesus. Kumusta mang inyong mga bunga karon? Mga buutan? Sige, sayo ra kay nailhon basta ngimo ganing bunga buangon sa to pa buangon sa ka. Ing kadi pa diroy nagtinarong baya gyud ko. Na ay na lang kita. Mutakod gyud na. Mutakod. Sa inyong tan-aw ang akong ginikanan, mama na kog papa, mga buangon o maayo ka to. Tutok-tutok lang ko. Nya panidi hasta sa nako mga igsoong uban ni am na dinhi duhaman mi kabuok. Aning kuan mailhan ninyo unsa sa tong akong ginikanan. Di ko moingong maayo sila, di sa ko moingong buangon. Kamulay hukom.
Mao na siya. Kamo, sige mamurog simba dinhi. Mailhan ako nga katong inyo sang mga ginikanan, dulduol sa tos Ginoo. Kaya sige mamurog simba. Ingka di pa dire, wag ito simba-simba sila. Di, wa mo kumingon nga magsigsimba, basig layo sa simbahan. Ang ako lang, duol gitos Ginoo, kay mitakod man ninyo ang pagka-Diyos nun. Ano na siya. Pero nasa nung mga buangong ginikanan ng anak nahimo sang buutan. Nga naman, gisagop sa mga buutan. Naamo sa nahinana. Ma-convert ba? Gitawag na siya conversion, pero mailhan sa diapo nato ang nisagop niya. Nindot og kuan. Pero normally, magsukad gyud sa pamilya. Dili gyud 100%, pero ang kinaiya sa usa ka tawo iya ginang nakuha diha sa pamilya. Kaya ang pamilya manggod or ang tao nga nagpadako nimo mao man ginay unang mga gitawag natong influences. Kay kani mga utong kinabuhi sa kalibutan depende sa influential. Mo bitan na kani mga vloggers gitawag na sila mga network influencers. Kay mo influence man o mga kamatuoran or informasyon or culture tungod sa ilang pagsigi o paambit. Nakaron sa atong tubag sa Salmo, sa may atong tubag, tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo luwasa kami. Ang kalibutan karon nagkinahanglag kaluwasan. Kining gihisgutan ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa nga ningon siya, Lord, imo na bang gikalimtan kami? Nagampo man unta mig kalinaw, kagubot man hinuog kamatay ang among na sinati. Nagsige mig ampo nga magkahiusa mi naggubat na manoon mi. Di ba? Nahitabo na karon. Sige man tagampo og kalinaw, pero gubat hinuon. Sige tagampo og healing. Why mga Kristiyano wa magampo og healing oy, pero kamatay hinoon, sakit hinoon. Nana sa ilang gi-introduce nga bag-ong sakit kanang magsayngan ana, monkeypox. Sunod ana, baboy pox. Sunod ana, eropox. Bisag unsa na lang ipang introduce nga mga sakit ba? Nya siging gastong kwarta, hugno ng atong ekonomiya, guba ng atong mga relasyon ug ang atong panudlanan. Sige lang gyapon ning mga sakit. Unsa man wa natakaloy is Ginoo? Ana ba? Unsa may solusyon ni Propeta Jeremias? Ningon din siya, Ginoo, nagbasol mi sa among mga sala. Among gibasulan ang among sala ug ang sala sa among katigulangan. Iyang giangkon nga sila di ay makasasala kay produkto sa mga ginikanan. Kamurong nanimba dinhi, popariha raman tag edad, gawas lang anang pipila nga mga una-una gyud, no? Mga tiwasono na kay mga naong ba? Ang kasagaran gid natong mahinumduman, ako ang mahinumduman kinako sa akong galibot dito sa among balay, kana gyung pagrosaryo kada adlaw. Common kay na dito sa amo magrosaryo gyud unya ini ka alas 6, alas 12 ginang alas 7 gabi hipos na naginas balay nya dili gyud mahitabo nga mulapas ang alas 9 gabi mga tug na gina. Mao na ang akong gitubuan. Ambot ang inyo ka inana sad. Adi mo mga tug sa suna. Depende tingali, no? Nya karon katong mga tawhana na ato tong gisupak sa ato na sang generation karon, kita nga buhi pa musupak na ta kay mangita naman tag kwarta, ni uso na ang hapit di na matog nya di na kay magrosaryo kay busy sa trabaho na sugod na nya sugod na sa ning pag-boom sa atong economic, pag-boom sa atong technology, pagsud aning gitawag natong economic nga developments,
Nisugo dayon pagkaus-us ang focus sa pag-ampo. Didto na ta naghuna-huna nga ang developments, ang atong mga economic developments, political, social, arts, technology nga ni-develop na, nagtuo ta mauna ni ang akong Ginoo. Mauna ni ang makalipay nako, mauna ni ang makasecured sa akong future. Og wa na ta mugunit og rosaryuhan, wa na kaayoy mobasag Bible, wa na kaayoy mosimba gyud nga kanang maningkamot gyud simba tungod kay ang Ginoo akong gilauman. Og mauna ni nanood na ang mga sala. Sala sa kahakog, sala sa kalaway, sala sa pagpamakak, sala sa pagdinautay, sala sa pagdinumtanay, kay nag-ilog nas mga kwarta o uban pa. Develop naman. Sala sa garbo, kanang ako number 1, kay ako mo ay summa cum laude, ako daghan kong nakatunan, mga inana ba? No, nanood na sila. Mas nindot kong mga gadgets, kamo, wa mo'y ayo. Pagsud na ning garbo, nanood na ang sala, misunod dayon ang kagubot, misunod dayon ang kamatay, sunod dayon ang grabing gubat, wa na, og nangaguba ang atong kinaiyahan. Giguba nato. Og mao na narong doon na tayo gitawag og bago pa man lang ning gasugod kaning global warming, wa man i-announce sa una kato mga pagkatao nato. Wa pa karon mga pagsuod sa mga aning 21st century, mga 2000 diha gid ni kusog og maayo ang kanang announcement nga hala kakuyaw di aning global warming, climate change. Kay nangaguba na di ay didto tungod sa atong gitawag og economic boom. Hapit na sad ta mo boom. Buto. So inana na karon unsa may solusyon? Pareha ni propeta Jeremias, balik sa Ginoo, pangayog pasaylo. Si San Joaquin o si Santa Ana, sa ilang panahon, nahimo silang tinamay tungod sa ilang pagka-sterile, wa manganak. Sa una, sawayon magyog kag magminyo nga way anak. Karon gusto naman kay way anak. Sa una, dako kay nang kasakit nga way anak. Mautong na nagampo sila, nagpabilin silang suod sa Ginoo, o ang Ginoo tungod sa ilang pagampo minghatag og the best na child nga mao si Mama Mary. Mo na balik kita sa pagampo, balik tagampo. Ayaw na pagsigig kunahunaan ng kwarta nga mao gid nay solusyon. Mao nay solusyon basta ang kwarta kuyog ang Ginoo. Pananglitan, kuyog ang Ginoo, itabang nimos mga way kwarta ang imong kwarta. O kana, dako kay nagikatabang ang kwarta. Dili kay magsigil agad padako sa imong balay, panindot anang imong mga appliances, pamalit anang mga sinina, pagkaon nga lami kayo. Nya ang imong silingan way hapit kaon, wa gani hapit agianan tungod kay imong gipitos og maayos imong kural. Maglinaw gani ang tubig ngadto sa ila kay ang kanal nila nga padung unta sa imong kural gi-concrete man nimo mo balik na ngadtong tubig. Nya mingon ni ka bahala mo diha. Sulbaran na ninyo kay ako ni dinhing puder. Yawa oy. Mura man kag nakatag-iyag kalibutan. Bitan na kanang naay lugar nga among gidiskas-diskas og asa agi ba. Ang saan man to pag-agi dito sa Luyo? Ako ninyo ta dinhi. Pagian ko ni. Nako pasta no. Og pariha tagbatasan ani tanan. Sige, imo ning puder. Imo gini dinhing kuan. Di gini nimo paagian. Nya, asa man kaagi inig trabaho nimo? Naara jud ka diha, dadon na nimo nako. Porting daghanang imong giagian nga di na nimo puder. Di ka maikob nga nigamit ka didto. Gikan pa lang diri daas liluan ngadto kutob sa konsolasyon. Porting nang daghanang imong giagian nga di nimo puder. Nya sa imong puder kuno di ka magpaagis imong silingan nya kusog ikang mogamit sa ubang mga
lugar nga dili na sad nimo puder, kawa ko nimo ibatasan. Unyag mo ingon sa turong usa dito, di ti ka pagion dire kay ako sa ning puder. Nya mingon sa usa, di ko ni pagian, di ko ni pulos na lang taway pagian. Managbarog na lang ta, nawa na tay maagian. Og maghimo kong flyover, asa man nimo ibutang ang haligis imong flyover, adto na sa dili nimo puder. Sa maghimo kong eroplano, niya ka ng hangin, apil man as puder nako. Ngano mo agi mo kada asamo kay kastanan, ang dagat gani apil man as atong puder. Mga inana ba? In short, ang Diyos nun nga kinaiya, maugyod ang paghigugmaay. Ang pagbinatiay, paghatagay sa atong mga pag-alagaray sa usag-usa. Napasalamat as namalit og slat. Nindot kaayo ni nga kinaiya. Congratulations yun ninyo. Pakpakan na to, ang tanang namalit og slat. Kamong tanan nga namalit og slots, pwede na mo gyud mo mga matay. Nga naman, di gyud mo balibaran dito sa langit. Una, sugaton mong Bishop Chupilo Kamumot. Nya, naasas Mama Mary. Di ba? Si San Vicente Ferrer. Kay, sige, mamugdonitan Kapilinya lang daan, dinhilang sa atong simbahan. San Vicente Ferrer. Tulo na kabukligon kay musugat San Vicente Ferrer, Mama Mary, o si Bishop Chupilo Kamumot. Maimpierno pa mo ana. Ingka di pa dire basta daghan gitag sa maimpierno kita. Tinuod gid na ug ang timaan na minus kag sa kanang kamao kang muhatag. Dili ka daw. Kay kasagaran gyud mga sad-an daw. Tinuod gid na. So mo na moingon sad ko nga kay ni malit mamog slots para sa atong kalihukan sa simbahan, dili kayo grabe ang inyong sala. Kaya ang taong grabe sala, di ginamuhatag. Labi na gyud para simbahan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing nakahatag na ka, og sla. Nakapalit na kag sla. Musanong gani ka, congrats, minus kag sa. Okay, maila maginas binuhatan ba? So, salamat sa atong mga namalit og slots. As of yesterday, ang atong halin ni total na og 5,307 slots. Pakpak. 1,693 pa. Duha na lang kaadlaw. Karon na lang og ugma. Duha kaadlaw karon og ugma. Nabitay mahurot ka na padir, nakuambot lang depende sa mga madre o perti nilang luhod-luhod ron dito kay di man ni ato ila man kamo diha mga DST, Daughters of Santa Teresa, pangluhod mong tanan, dupa-dupa mo diha aron mahurot ni karon kay perti na nakong luhod wa man mahurot. Pero basin pag mahurot ni ugma siguro no, ugma hangtod pa man ni nato sige kwenta ini ka nga Bernes, ingon sang uban, ilahos lang na sa month-end pa dire. Sige. Og di gini mahurot ugma. Ilahos ta ni month-end karong musamang month-end. Weekends no? Domingo, 31. Ano deg ilahos ni nato Sabado. Di ba? Aron mahurot gini, gamay naman lang sad ni og paliton gini daghan naman mahurot naman gini. Ako lang point is, kanindot sa mga tao nga nindot og bunga. Ang nindot nga bunga, mao ang makalipay sa atong isig katao. Mailhan ra gid na nato nga maayo tag bunga basta ang atong nahatag sa to isig katao kalipay. Naa man gid hinoy masakitan sama ni Kristo, nasakitan man sa tong uban niyang mga nganing kuyog nga mga tao gani mipatay gid to niya pero jutay kaayo. Mailhan man sa nimo ang nasakitan, mga buangon man na sila. Basta magbuhat kag maayo, ang masakitan ang buangon. Na siya, dalitan, manggihatagon ka, na pagkabana, hatag jud ka sa imong time, sa imong silingan. Masuko ng imong asawa, kay buangon man. Di ba? Dudahan dayon ka. Kabit na nimo. Pero ang imo tinarunggod nga share ngadto sa imong serbisyo, mabuntagan lang ka usahay kay dugay mang mahuman ang kaning trabaho. Pero kung ang asawa sa tarong buutan, di gina siya magduda,
maluoy hinuon siya siyang bana nga nabuntagan nya pag uli luspad na kaignaw siya wa gitogdong siya overtime man ginako dai kay dako kayo ditong trabahoon nun ana kisa may imong kuyog sa kamerang duha ana mao bitang nadugay human kay sila rang duha ana anya ikaw magduda ka isip asawa abuangon ka unya kung tinuod sa gyud nga nagbuhat sila dautan unsa may bation sa asawa dili kasuko basta tarong siya kaluoy maluoy siya kaluoy sa kong bana pagkabakakon kaluoy sa kong bana natintal sa pagpakasala ana dili kay masuko kay masuko na ka buangon ka murabag mailhan kanibang kandila gasiga man mailhan nimo unsay naa aslawom unsa may naa aslawom aning atong kuan ang naaslawom dia kayo ang suod ana mo nang magsiga kay di pa kayo ang suod ana kung tubig pa di na mo siga ana kuha mo sa akong example wasan murang nitutok raman mo pasabot kung niya kay yawa dinhi dali kay kang matakdan og yawa kay mo kunik mo na siya murag konduktor ba para nang atong electric fan kanang natong suga ang lubot anang suga konduktor na nya imong i-attach dito sa iyang sakit na konduktor sad ang switch di aras luyo inig tulpok nimo dirhe siga siya diha ngano man mo kunik man kay naa man siya kurente konduktor man siya sa kurente ana na siya muna kun ang inyo rog kasing-kasing konduktor sa yawa ikakita ninyo nako nga taas na kay kog humili magyaw-yaw mo ano dugay sa kaistanan dugay pa mo sugod dugay pa kay mo kan mao nay mga yawanon pero Dios noon may ka hala humili pa more ana sige na manindog na ta mga igsoon magampo kita sa atong langitong amahan kinsa kanunay naghatag og mga maayong butang kanato pinaagi sa pangaliya nila ni San Joaquin og ni Santa Ana moingon kita patalinghogi kami Ginoo Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa simbahan nga mulipang ang mga magtutuo ug magbunga ang pulong sa Dios magampo kita sa Ginoo patalinghogi kami Ginoo alang sa tanang nasod nga magkinabuhi sa pulong sa kamatuoran o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga tigulang nga nag-anto sa kamingaw o sa sakit, aron ato silang alimahan, pinaagi sa atong gugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa atong kadilingban, nga mogamot ang ilang pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga dadon sila sa kinabuhing dayon magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo pinaagi sa pangama nila ni San Joaquin ug Santa Ana pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga
sa pauksan tusa kining panog kining bino ginamang sa kamot sa tao ang imong mga grasya sa mo pangaliya ihatag na kanamo ulang itong aman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata nangamuyo kami Ginoo ang mga halad sa among gugma ug itugot nga mahimo unta kaming takos sa pag-ambit ni anang maong panalangin nga imong gisaad kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi managan kami nga madaugon ug makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si si Kristo Kristo mubalik mubalik ngani.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtam sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtam sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga mukalawat kanimo, apan ipamulam lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak mahimugso gikan sa mga tao, aron usab ang mga tao mahimugso pag-usab gikan kanimo. Pinaagi sa katingalahang mga misteryo sa imong kaluoy, santusa diha sa espiritu sa pagkasinagop, kaming imong gibusog sa kalanon nga sa imong mga anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang holiness of life. Ang ato lang buhaton, kinahanglan gyud nga ang atong mga sala, atong basulan, hinulsulan, o mupaambit nata sa mga maayo nga niya nato ngadto sa uban. Salamat sa mipaambit sa ilang mga maayong grasya ngadto sa nganhi kanato ang namalit sa atong slots nga HGVTC or Healing Graces of Venerable Teofilo Kamumot. Dinhi sa atong parokya, ang atong halin as of yesterday ning abot og 4,592 nya dito sa DST community 715 slots, a total of 5,307 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kaayo. Naapay 1,693 slots aron makumpleto ang 7,000 slots. So karon og ugma atong paminahon kung mahurot ba ni, tabang lang sa mugampo og pamaligya aron nga mahurot gid ni for the greater glory of God and success
sa atong Thanksgiving Mass para sa pagka-venerable ni Bishop Chupilo Kamumot, atong kauban nga Sugbuanon, nga pari ug obispo, nga nakahatag sad og nindot kaayong pagpaambit sa bunga sa pulong sa Dios diha siyang kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanim. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbaho